Sa atong unang pagbasa og sa tubag nato sa Salmo, gihisgutan nga misaka ang Ginoo ngadto sa langit. Nya gisulti sa na diri sa atong ebanghelyo nga milingkod siya sa tuo sa Amahan. Ang pagsaka ni Kristo sa langit, mga igsoon, maunay paghatag nato og nindot kaayong assurance nga kita nga membro sa iyang simbahan or membro aning iyang gitawag og lawas nga mistiko or mystical body, musunod sad ta kun hain padulong ang ulo. Grabe ta ng kanang iring ba, bisag unsang butanga, basta dagom baron pananglitan, basta kanang tumoy hay ganin na nasulod, musunod gina ang kinatibuk as lawas. Sakyanan Nagingon sa di na kanimo kahit ang lawas ani nasod na gunang dong di na ginamo kahit lahos. Dayon. Lingiyay mong tupad ing na membro ka sa lawas ni Kristo. Ing na kuno na membro ka. Member ka sa lawas ni Kristo dili. Kinsa may mahimong membro ang mutuo. Nya unsa may timaan sa mutuo matod pa ni Kristo, makabaton og gahom. Una, pagpapahawa og yawa. Kinsa dinhi ang nagsigig papahawa og yawa, ta sa kamot. Dili ka membro. Ikaduha, makasulti og lain-laing mga sinultihan. Kinsa dinhi ang magsigig sultig lain-laing sinultihan, ta sa kamot. Di gyapon ka membro. Ikatulo, itapio nila ilang kamot ngadtos mga masakiton ug maayo ang mga masakiton. Kinsa dinhi ang nagsigig ayos mga masakiton, ta sa kamot. Wa lang gyapon. Katapusan, makainom sila hilo, di sila maunsa. Kinsa dinhi ang niinom og muriatic acid, wa gyud maunsa, ta sa kamot. Tistingi unya na iniguli sa inyo. Tanawa hawa, iniisa ninyo sa kamot. Nga naman, kay wa tay tinuod nga pagtuo. Nga si Kristo, miangko na nato nga iyatang member sa iyang lawas. Ang iyang kamatayon dinhis kalibutan, maotoy kaluwasan sa tanan. Unya giunsa ta niya pagluwas, gihimo ta niyang mga anak sa iyang amahan. Mga gitawag tag adopted children mo nang na member na tas iyang lawas. Pero ang yawa mao may kontras Ginoo, gisigihan tag tintal o giilad-ilad tas yawa nga nagkinahanglan gyapon ta og saman gahom. Mo na muduol ta ang mga tambalan, dali kitang mailad ang mga tambalan, mga tuo-tuo. Kay atong paminaw murag wa tay gahom. Nya hain ganitong tao nga atong tan-aw makapapahawa og yawa, maka-exercise, makawagtang sa mga sakit, hala hugop gyud didto, magpunsisok gyud maayo. Nalimot ka nga naa man nimong gahuman. Uy, lingiyay mong tupad. Ingna gamhanan baya ka? Ingna gamhanan ka oy. Wa lang gyud gamita. Nya unsa man paggamit ang gahom sa Ginoo nga niya nato, tuohi ang iyang mga pulong. The words of God, power, spirit, and life. Powerful kay nang pulong sa Ginoo. Hait pa kuno na sa espadang duhay suwab. Unsa may gigamit nilang San Vicente Ferrer? Pulong sa Ginoo. Unsa gigamit ni Maria? Pulong sa Ginoo. Sige sa gingon, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Apil di ang yawa. Kaya kamong mga asawa, suway na ninyo, o kamong mga mothers, suway na ninyo, ing na matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Nya moingon dayon ang midwife, ma'am, daghan na kag anak, kinahanglan na kang ilaygit. Magpalaygit ka, dili. Oy, nasige ra ba kag sisaryan? Katulo na ra ba ka ni sisaryan? Peligro na nig mamabdos kag usab. Kinahanglan na jud kang ilaygit. Magpalaygit ka, dili.
Naara ba kay heart enlargement? Moingon ang doktor, og mamabdos pa kaani, patay gyud ka, miligro kayo, risky kayo ni. Saman, magpalaygit, dili. Hilom na. Kinahanglan, duhara gyud kabuk anak, kay sus, din adyod ka kapaiskoyla ng imong mga anak, wa na kay ikahatag nga maing kaugmaon, basta daghan kay imong anak, mao man aroy pulong sa kalibutan. Mao na, pills gyud, siging pills, siging kondom, siging ayude, hala, basik tubi. Kay di maayog daghag anak, kay wa na kunoy kaugmaon nga maayo. Nganong maayo malagig kaugmaon, si St. Ignatius of Loyola nga ika-13 naman tong anak. Maayo, nakahatag malagig maayong kaugmaon si St. Catherine of Siena nga ika-23 man to siyang anak. Nakahatag malagig maayong kaugmaon si Cardinal Sin nga ika-14 man to siyang anak. Hoy, tubag. Kinahanglan gyud nga ma-educated gyud ka, mo graduate gyud kag kurso aron maayo kag kaugmaon. Nganong kusog malagi kay mangurakot kining atong mga professionals, mga lawyers, mga ekonomista, mga accountant, purti man kusugang mangurakot na daot naman hinuon ang atong kaugmaon. Nganong kusog man naman kaing mupatay og tao kining mga soldiers nga gi-educate og maayo, nindot pa kay training, purti man og mupatay nga gusbat namang Ukraine, gusbat ng Gaza, purting patay nga mga civilians o mga bata tungod aning mga professionals nga kusog kay mupatay tao. No. Hoy. Nganong purti naman rong cancer nga giagwanta ang atong mga katawhan, hasta mga batanon, cancer naman kayog, kanseros naman kay glawas, purti namang daghanang kidney failures, karon nga na-improve na kuno kaayo ta, may nakaitang muhimog mga pagkaon, purti naman hinuon atong daghan nagsakit, may patusona nga maglaga-lagabon, kaon lang anang ginaling sa bato, nga mais, kay mga bot pagtag 150, tag 100, 120 ang edad. Karon 20 anyos pa lang, gadialysis na. Lingay mong tupad. Inawa pa kay cancer niya. Ingna. Hadlok o. Ngano man, kay kunway Ginoo, wa gyud tay mahimo. Si Kristo way grado, nahimong manluluwas. Si San Pedro, sila San Juan, nahimong mga ebanghilista o leader sa mga dagkong kalihukan sa pagtukod sa simbahan, wa to'y mga grado. Si St. Francis of Assisi, kani, San Vicente Ferrer, San Roque, sila si St. John John Bosco, St. Vincent de Paul, Mother Teresa of Calcutta, wa to'y mga kwarta, pero nindot kay nahatag nga kaayuhan sa atong kalibutan. Nganuman, gigamit ang gahom sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mo'y gisunod. Okay. Kamong mga mothers nga niya dinhi, kinsa ninyo ang mooyon nga kung ihatag sa Ginoo nga makaabot og 15 kabuk inyong anak, okay ra gyud. Ta sa kamot. Hoy. Wa gyud? Di gyud? Hastang looyas kalibutan. Ngano man, dinad eta mosugot o Ginoo. Wa mo kabantay? Ngano karon nga perti na natong pagkadaghanag krisis kay kita nay nagbuot. Osbon ako ha? Bisa na lang na itulo ka buok, malipay na lang ko. Kinsa ninyo dinhi ang musugot nga moabot og 15 kabuk anak, taas kamot. Lisura ingong Happy Mother's Day, oy. Ang ika-upat ngadtos ika-15 nga mga anak din aka ingong Happy Mother's Day kay mamilit na sila sa kondom. Kay di naman mo gusto 15 kabuk anak. Di ba? Sa cellphone, i-click ninyo Google.
I-google ba? Total abortions in the world every year. As of 2023, sa akong Google dito, ang recorded nga average abortions every year in the world is 73 million. I-click niyo ba sa inyong Google? Sa ako, 73 million. Ambot sa inyo. Gani karon at present, kaganiha akong gi-click sa Google, ang running counting na karon, niabot nag 16 million for this year. 2024. 16 million na from January to karon, May. 16 million na ang recorded abortions. Wa nay labot sa mga wa ma-record. Ingon ana ka kriminal ang mga inahan karon. Kay kun abortion hisgutan, it is the mother who willed nga iyang ipapatay ang iyang anak sod sa iyang tiyan. Nya mag Mother's Day ta. Kadtong gipang-abort nga 73 million last year, 2023, maka-Happy Mother's Day ito. Huy, tubag. Nya, tanawa, naagya po nas Google, average age sa gipang-patay or gipang-abort, 12 to 14 weeks old. 3 months to 4 month old ang gipangpatay sud sa tiyan. Ngilok ay na mga igsoon, tingali way ga-abortion ninyo dinhi. Congratulations. Pero hunahuna ka mo mga mothers, daghan nga parihan ninyong mothers karon, millions of them are killing their children. Purti na tong highlight ato dihang tulo ka buok gipatay o duha ba to'y namatay diha, 16 years old. Ngilok ay tanaw na usara. Ngilok ay namatay. Uy, kaluoy namatay. Wa nagyoy na guilty aning 73 million nga wapa in town makatikitag kahayag diri pa sa tiyan sa inahan, very helpless, gipatay sa inahan through abortion. Oh, anak na. Tungod kay wa na ta mosunod sa gitawag og dalan padong sa langit. Ang gihunahuna aros mga tao ang kalibutan, the world. We are trying to make the world as heaven. No, the world is always the valley of tears. Because Satan is now in the world. Ang nagmando aning kalibutana, ang yawa. Mauna ang kamatayon, maura ginay atong sangkuan dinhi. Dili ni maoy atong ending. Mauna si Kristo, namatay, nabanhaw, misakag yus langit, wa magpabilin dire. Kita sad, mamatay, ingna imong tupad. Ingna imong tupad ba na ikaw mamatay. Sige. Ana ha, ikaw mamatay. Pero don't worry, mabanhaw ka. Ana. Nya ikabanhaw, asa man? Naanay langit. Pero sa di pa ta mamatay, unsa may itong buhaton? Aron malangit, mag-practice og patay-patay. Unsaon pag-practice og patay-patay? Deny yourself. Follow the will of God. Mo nang magsigitag ingon, your will be done on earth as it is in heaven. So kamong nagpa-colors buhok, pangutana mo sa Ginoo, kuluran pa ba nag-usab? Kamong nang iskiskilay, pangutan ang Ginoo, kiskisan pa ba ni? Inyayin na din, your will be done, Lord. Kamong nagsigig gamit anang pills, siging hunahuna nga kung daghag anak, magdaot na imong future, ikuan ko no, i-rewind ang imong utok, kunya pangutan ako ng Ginoo, sakto ba ni akong mindset? Ana kay basin bag ang yawa na itong gisunod. Nya kamong wapag yun kapalit og slot, anang pamalandong ko no, unsaon ni ron akong kwarta, sobra man is 500 pesos. Nya tag 500 ra maning slot nga gibaligyang padersiano. Di ba no? Kung maghigugmaay ta, matud pa sa ikaduhang pagbasa, mahimo gyud tang anak sa Ginoo, maghigugmaay, pinaagis pag inambitay sa mga gasa.
ang atong tag 100 pesos nga gipaambit niadtong pag-offer na kog sitiyo, unsay nahitabo? Nakahimo na taron og 83 kabalay katong sitiyo. Tag 100 pesos ra gyud to. Karon natay ikatulo nga tulo ka buok na human last week, ika-81 tanaw na to. Mo ni ang ika-81. Mo na ang before, ingon ana in taon ilang balay, niya pagsunod, mao na ilang balay, di ba? Mas bati kaysa una. Di, arang-arang sa una. Ang sunod, kana, mo na ilang balay. Arang-arang naman sa nang balaya, pupariham na sa among balay sa una, ay hagdanan ay kawayan. Mao ginay among hagdanan sa una. Niya after, di ba? Arang-arang nagjutay. Ang sunod, ika-83, tanawa, hollow blocks ilang bongbong. After, di na hollow blocks. Unsa na pagkapandaya nga ang hollow blocks, ilisa naman og hardiplex. Pero sagdi lang, kaya di man dito ila ding balay, ila ra tong gitabil-tabilan dito, nya puyo-puyo ra sila dito, mo nang gibalhin sila og lain nga puy-anan. Mo tong mga sako ra to ilang gitabil nya, ila ra tong gipahimuslan tong hollow blocks. Nana. So, mga igsuon, tag 100 pesos ra na, nakahimo og 83 kabalay, mag-average og 40,000 ang kada balay atong magasto sa materials and labor. I-times nimong 83 to 40,000, tag 100 pesos ra na atong gihatag sitiyo. Kadako nagmahimo. Unsa nakag 500 pesos? Ang atong building karon kanang kumbinto, elevator na lay kuwang ana. Gi-construct na ron ang elevator. Mahuma na siya siguro mga June, magamit na gina diha. Mobalhin na mig puyo didto. Aron adto na mi mga matay. Gawas ka sa nato. Unya kanini ang ato sa nang i-offer sa atong mga katawhan kung naay mo gamit diha sa atong social hall sa second floor o sa roof deck kay mga activity areas man na sila, gagmay lang nga grupo tag 100 up to 120 siguro or 150 katawo, magamit na nato nya ato lang chargean og gamay tungod sa atong maintenance og sa kuryente kanara nya 500 ra na. Nakatukod na tag mga kantidad siguro ng mga 42 million nga building. Ingon ana ang resulta sa pagsunod sa Ginoo, maghigugmaay. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ingna ba? Sugod karon sabat. Ako nang i-share ang akong gugma nimo. Ayaw nang bana ang akong gugma. Kaya kanang gugma, apil na dihang bana, apil na dihang asawa, anak, tanan, i-share. Maunay atong timaan sa kaluwasan. Si Mama Mary, gishare niya ang iyang anak ngan hinato. Si Jesus, gishare sa niya iyang mama ngan hinato. Ang God the Father, He loves the world so much, gishare niya ang iyang anak. O karon, nibalik nagsaka iyang anak dito, nagpaabot na siya nato, nga musaka sa ta dito. Katong musakag langit, manindog ta.